Tulo ka mga classrooms apektado human masunog ang stockroom sa Bankal Elementary School sa Lapu-Lapu City niadtong Biyernes sa gabii. Nagpadayon ra hinuon ang klase sa naasuyng tunghaan karong adlaw. Siluan mayroon din sa report. Hingpit nga naug daw ang stockroom sa Bankal Elementary School diin gipamutang ang mga libro, mga electric fan ug uban pang mga butang sa eskwelahan. Dayag sa nasunog nga stockroom ang naglaundok nga mga libro nga lakip sa gilamoy sa kayo. Matod sa principal Evelyn Urungan, wala na hinuon gamita sa mga estudyante ang maong mga libro. Karaan kaayo, dili na siya kuan siya sa karon sa ato ang matatag curriculum. Matod sa school DRRM coordinator John Wilbert Go nga base sa pamahayag sa gwardya nga duty niadtong higayuna pasado alas 9 sa gabi niadtong Biyernes nagsugod ang kayo sa stockroom ug kay atbang kini sa mga classroom sa kindergarten lakip sa nahiagom og partial damage ang duha ka classroom sa kinder ug usa ka classroom sa grade 5 diin gipaagi usab ang hose sa bumbero. Matod ni FO1 Vincent Ray Reyes, fire investigator, nga usa sa ilang gisubay karon nga hinungdan sa sunog ang posibleng short circuit. Natin nakita sa electrical, nag-arc ang wire diri sa duol sa pultahan nga bahin sa maong stockroom. Si DepEd Lapu-Lapu City Division Engineer nga si Engineer Jonas Hakalan, kinsa ni susi sa tunghaan, human sa sunog, ni pasabot nga bugtong ang perimeter fencing lang sa Bankal Elementary School ang na-rewire o nailisan og mas dagkong wire niadtong niaging tuig. Dugang ni Engineer Hakalan, ang nasunog nga stockroom niadtong 2012 na pabarog, busa wa kini malakip sa ilang gihimuan ug budget. Hinuon huwaton nila ang resulta sa investigasyon sa kabumbiruhan kay kini ang himuon nilang basihan sa sunod nilang lakang. Human na susi sa DepEd Division Engineer ang supply sa kuryente sa tunghaan, nasuta nilang wa maapektuhi ang mga classroom sa grade 1 o grade 3 nga buyon sa kindergarten classrooms. Og aron di maapektuhan ang klase karong adlaw, may gihimong adjustments ang principal sa pagpahiluna sa mga estudyante sa kinder ug sa grade 5 nga apektado. Ang pangitaan ng mga kinder nga mari sila sa ground floor ng mga room. So other classes, mga grade 5 classes, magkuan lang sila kanang half day. Or kung kuangan pa jud siya ma'am kay kanang di man pud maayo nga mga gagmayng bata moadto sa second floor, i-appeal ba gyud namong grade 6 nga ground floor. Para ang mga kinder ana ra gyud siya sa mga ground floor. Samtang gipasalig ni Lapu-Lapu City Mayor Cindy Quinchan nga mohatag ang dakbayan og hinabang sa Bankal Elementary School. Atong paningkamutan no na maayo dayon ang maong mga na-damage na classroom, and then also we can provide school supplies para sa mga affected na students. Uban ni Cleofer Lumayag ug Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.